sa Lake Katy, alas 7 na sa bulan. Ug maayong buntag kini usab si Chris Mercedes ug kita maghatod og 30 minutos kita maghatod og mga balita diri lang sa Newswatch Morning Edition sa DXKD Radio Ronda. Ug sa mga ulo sa atong mga balita. Sa balitang lokal, driver gitulis sa pasahero. Nakasibat nga priso na sikop. Bihag sa NPA gibuhian na. Ug alang sa balitang nasyonal. Duha ka bag-ong komisyoner sa Comelec panganlan karong simanaha. Contingent fund sa 40,000 ka mga Pinoy andam na. Ug alang sa balitang international. Lalaki unom na katuig nga nagpundo sa Airline Cafe. Ug sa balitang sports, Viloria nagpanikad sa umaabot nga away. Ug alang sa balitang showbiz, Christine Ara, peace na. Sa balitang lokal, payong-payong nga driver gitulis sa pasahero. Usa ka payong-payong driver nga gitulis sa gituuhan niyang pasahero alas 6:30 sa gabi ni adtong Lunes. Ang pagpalulis na hitabo dito sa Orchard Cemetery, Circumferential Road, Barangay 8-8, Poblasyon, Siyudad sa Davao. Ang biktima na ilang si Rugison Temporada, 29 anyos, minyo og kolektor ug nagpuyo sa Barangay Maa, Siyudad sa Davao. Base sa investigasyon sa San Pedro Police Station, nahitabo ang pagpanulis at samtang nagmaniho ang biktima sa payong-payong nga motorsiklo. Di para ang biktima sa duha ka lalaki o usa ka babae dito sa Nanay Bebeng's restaurant. Sa pagtuong mga pasahero, ang tulo iyang gipasakay o gihatod sa Orchard Cemetery ug sa pag-abot nila sa lugar, gitiunan siya sa wala matino nga kalibre nga armas. Gikuha sa mga tulisan ang iyang Baja Kawasaki nga motorsiklo nga nagkantidad og 80,000 ug cash nga nagkantidad og 26,000. Ang mga tulisan human nakuha ang ilang tuyo, kusog kaayo silang nipadagan paingon sa San Rafael, Barangay 10-8, Poblasyon aning Siyudad. Tungod sa nadawat nga alarma, meresponde dayon ang kapulisan sa dapit sa pamasin nga dunay nakaila sa mga tulisan aron masikop og idemanda sa korte. Ug sa laing bahin, Pasboy gikiha sa kasong kawas. Ang kapulisan ni atong Lunes mipasaka og kaso sa City Prosecutor's Office batok sa gasoline tank boy tungod sa pagpangawat og 40,480 pesos nga salapi gikan sa halin sa gialagarang gas station. Gidemanda og kasong robbery mao si Mark at Subara Lasisi, 18 anyos, empleyado sa gas station sa Turil Siyudad sa Davao. Si Police Chief Inspector Angel B. Sumagaysay, Turil Police Station Commander, nagsulti nga ang suspect giaresto sa ilang boarding house dito sa sitio Babisa sa Barangay Lusada ni adtong Marso 29. Nakuha gikan sa iyang posisyon ang 40,480 pesos nga salapi nga giingon nga iyang gikuha sa gas station. Inisyal nga investigasyon nga gihimo sa kapulisan nagpakita nga ang suspect misul sa opisina sa gas station subay sa Casillas. Nasikop siya dihang usa ka nagpakabanang lungsuranon nagpahibalo sa kapulisan. Gipriso karon siya sa Turil Police Station samtang gipaabot ang adlaw nga taralon sa iyang kaso sa korte. Ug sa laing bahin, nakasibat nga priso na sikop. Nasikop na sa kapulisan ang priso nga naka-eskapo gikan sa selda sa police station ni adtong Domingo. Ang eskapo mao si Reynaldo Timtim Morales, 18 anyos, ulitaw ug residente sa
Ocean View, Barangay Ilang, Syudad sa Davao. Si Morales nag-atubang og kasong frustrated murder nga gipasaka bato kaniya ni adtong Marso 11 ilawom ni prosecutor Faisal Padate. Ang priso nasikop alas 7:30 sa gabi ni adtong Lunes dito sa iyang panimalay. Base sa inisyal nga investigasyon, ang kapulisan sa si Morales gihatahasan sa on-duty jailer at police officer Ramil Lozano nga ilabay ang basura gawa sa iyang selda. Si Morales nakahigayon sa maong sitwasyon ug midagan paingon sa kasagbutan sa likod sa police station. Si Garma nagsulti sab nga si Pio Lozano mag-atubang og silot human gitugutan ang piniriso nga maka-eskapo. Og si Lozano taralon sa Police Regional Office 11 human maduso ang kaso sa maong buhatan. Og sa laing bahin di kasab-an nagpakamatay. Usa ka ulitaw ang nagpakamatay human gikasab-an sa iyang amahan kay gibaligya ang ilang gitara ni adtong Lunes. Naghikog mao si Johnny Garces alias Kitong, 19 anyos, nagpuyo sa Santa Cruz, Barangay Leon Garcia, Agdao District, ning syudad sa Davao. Si Garces nakaplagan nga nagbitay sa pisi sa gawas sa ilang balay alas 5 kagahapon sa buntag adlaw Martes. Base sa blatter sa Santa Ana Police Station, ang biktima nasiklatan sa ilang silingan nga miagi nga nagbitbit og pisi. Si Barangay Leon Garcia sa Gawad Renato Garces nagbutyag nga iyang gikasab-an ang biktima niadtong Lunes tungod kay gibaligya niya ang ilang gitara. Og dugang sa amahan nga mi-text pa kaniya ang anak nga tungod sa iyang pagkasaba nakahukom siyang magpakamatay. Wa nagdahom ang amahan nga tinud-on sa anak ang paghikog apan nakulat na lamang siya pagkabuntag napatay na ang iyang anak. Ang biktima gihayag sa karon sa punerarya samtang giandam ang iyang katapusang pahulayan. Og sa laing bahin, duha ka pasahero gitulis sa 5 ka tawo. Malamputong gitulis sa 5 ka mga tawo ang duha ka mga pasahero alas 3:30 sa kadlawon ni atong Lunes dito sa kilometer 11 Barangay Sasa, Syudad sa Davao. Ang biktima mao sila Darwin Toledo, 32 anyos, ulitaw, kanhing operator og Marjon Apalinawan, 26, ulitaw, pulos residente sa village, kilometer 12 Barangay Sasa. Sila Toledo og Pangilawan nagbutyag sa Sasa Police Station nga nahitabo ang pagpanulis samtang sakay sila sa multicab nga pasaheroan dito sa kilometro 11. Ang mga biktima nagbutyag nga ang mga tulisan sakay sad sa multicab apan dihang miabot sa hilit nga lugar gitikunan sila og kutsilyo og wala matino nga kalibre sa armas. Og tungod sa kahadlok suma sa mga biktima, ilang gihatag ang salapi nga nagkantidad og 6,000 og cellular phone nga nagkantidad og 3,000. Human nakuha ang ilang tuyo, mga tulisan galing ni kanaog sa sakyanan, dayon midagan paingon sa wala masayre ang nga lugar. Dihang gipakita kanila sa Sasa Police Station ang bulagway sa mga kawatan sa ilang road gallery, ilang gitudlo nga maoy nagtulis kanila si Samuel Bihay, 22 anyos, nagtuyo sa Zone 3, Kilometer 13, Barangay Palakhan ning syudad sa Davao. Ang suspect gipriso karon sa presento sa kapulisan na samtang gipangita ang iyang makakauban nga nag-atubang og kasong robbery with intimidation sa korte. Og sa laing bahin, bihag sa NPA gibuhi ana. Human gidagit sa rebelding New People's Army ni adtong Marso 18 ning tuiga,
Gibuhian na si Police Officer Ruben Magno Nuhapa Jr. alas 2:50 kagahapon sa hapon adlaw Martes dito sa Purok 8, Barangay Nuevo, Ilocos, Mawab, Compostela, Province. Sinuhapan na destino sa Nabunturan Police Station, gihimong bihag ilawom sa New People's Army Congal Davao Group Sub-Regional Command. Ang pulis kinsa gidagit pinaagi sa checkpoint sa usa ka barangay sa Nabunturan, gibuhian base sa humanitarian nga katuyuan human naghangyo ang pamilyang Nuhapa ug sumay dasis og peace. Si Nuhapa formal nga gitungol ngadto sa grupo nga gipanguluhan ni Davao City Vice Mayor Rodrigo Duterte uban si Nabunturan Mayor Romeo Clarin, asawang si Gertrudes Nuhapa ug duha ka mga anak nga babae ug duha ka lalaki. Malipayon kaayong misugad kang Nuhapa ang iyang pamilya human gibuhian sa iyang custodial unit no Front Operation Rhyme Petal Korean Command Front 27. Atol sa seremonya sa pagbuhi, gibasa ni Towing Disease of Peace Convenor Bishop Modesto Villasanta ang suwat pamahayag sa mga rebelding grupo nganong ilang gibuhian si Nuhapa. Gisundan sab kini sa pahayag sa pulis kinsa nagpasalamat sa grupo ang nagtingil kaniya tungod kay wa siya gipasikitan samtang dito sila sa bukid. Si Nuhapa nagkanayon sab nga makigsagot una siya sa iyang pamilya bahin sa iyang planong pagkristero. Ang pagbuhi ni Nuhapa sa bahin usa ka lampusang nga nahimo sa Towing Disease of Peace. Si Duterte kinsa kanunay gihangyo nga mo'y modawat sa mga bihag sa NPA, nagpasalamat sa patas nga pagtuki sa kaso ni Nuhapa. Ug si Duterte maoy mihatod kang Nuhapa kagahapon sakay sa chopper paingon sa Police Regional Office diri sa 11 Camp Katitipan, syudad sa Davao. Sama sa naandan sa panahon nga dunay buhian nga bihag sa NPA, si Nuhapa ipahiling sa doktor o ipalawom ay sa uban pang proseso nga gisunod sa Philippine National Police. Sa laing bahin, kandidato sa United National Alliance laing duha ka kauban gipanhigan. Tulo ang naangol sa pagpamanhig alas 5:30 sa hapon ni atong Lunes dito sa probinsya sa North Cotabato. Gila ang mga biktima nga mao sila Banisilan Municipal Councilor Bobby Rajamuda o Bernie Holiero o driver nga si Bobby Delfin. Gibutyag ni North Cotabato Provincial Police Director Senior Superintendent Danilo Peralta na nahitabo ang pagpamanhig samtang sakay ang mga biktima sa usa ka komando pick-up nga dunay plasang ATR 429. Ang biktima gikan sa panagtapok sa mga kandidato sa United Nationalist Alliance or UNA sa munisipyo sa Banisilan pauli na sa ilang balay. Apan gibahigan sila pag-abot sa Bisyop Marapangi, Barangay Busaon. Nasayran ang mga naghimo sa krimen mao ang grupo ni Commander Tanda Idong nga mga miyembro sa Moro Islamic Liberation Front or MILF. Bisan at samdan ang mga biktima, nakahimo pa sila pagsukol nga may resulta sa 5 ka minuto na pinusilay gamit ang mga tag-as nga matang sa armas. Miatras ang mga rebelde uban ang ilang samaran nga mga kaubanan dihang nagsingabot ang pwersa sa militar o kapulisan. Gisakupo sa dayon sa mga biktima paingon sa Amado Diaz Foundation Hospital sa Misayap, North Cotabato. Ug luwas na hinuon ang mga biktima sa makuyaw nga kahimtang. Away sa pamilya Urido ang gidantaw sa kapulisan nga motibo sa pagpamanhig. Ug sa bahin, duha ka mananggiti gipusil patay.
Duha ka manang giti ang gipusil patay alas 12:40 sa udto niadtong Lunes dito sa probensya sa North Cotabato. Giilang mga biktima nga mao sila Michael Kagot ug Tom Gabuyog nga mulupyo sa sitio Liton, Barangay Kayaga, lungsod sa Kabakan. Si Kabakan Police Station Commander Superintendent Leo Ahero nagsulti nga nakit-an ang patay nga lawas sa mga biktima kilid sa katubhan sa barangay Sanggadong. Nagtusok-tusok sa mga samad dinunggaban ang nagkaraiyang parte sa ilang kalawasan nga mao'y hinungdan sa ilang kamatayon. Dunay nakasulti nga kaila sa mga biktima nga bago sila gipangpatay ila pa kining nakit-an nga nananggot. Giingon nga puno ang ilang motor sa ginalon ang nga tuba nga ihatod unta sa barangay poblasyon sa Kabakan. Dako ang pagtuon ni Ahero nga posibleng giatangan ang mga biktima sa mga mamumuno nga miilog sa XRM 110 nga motorsiklo sa biktima apan misukol sila sa hinungdan nga gipatay sila. Mismo ang grupo ni Habib Gibar maoy nangulot sa Kabakan Local Monitoring Team ug Kapitan Ernesto Bigsam ang nakarecover sa patay nga lawas sa mga biktima. Sa kasamtangan, blanco pa ang mga kapulisan sa mga tao nga dunay kalabutan sa pagpatay sa mga biktima mao nga padayon silang nag-imbestiga. Ug anang sa balitang nasyonal, duha ka bagong komisyoner sa Comelec mapanganlan na karong simanaha. Posibleng dunay mabutang nga duha ka bag-ong komisyoner ang Commission on Election karong simanaha. Sigon ni Comelec Chairman Sixto Brillantes nga bisan makaya pa nila ang 5 ka mga komisyoner sa ahensya ang trabaho apang giangkon niini nga dakong tabang kung mabutangan ang duha ka kabakanting pwesto. Niya pa una mag-April 10 dunay mailhan nga duha ka bag-ong komisyoner. Ug sa laing bahin contingency plan sa 40,000 ka Pinoy andam na. Gipahayag sa Department of Foreign Affairs nga nagpabiling normal ug kalmado ang sitwasyon sa Korea human sa deklarasyon sa North Korea nga state of war batok sa South Korea. Sumala ni DFA spokesperson Raul Hernandez nga sa kinatibuk-an hilom gihapon ug wa pay nahitabong kagubot sa Korean Peninsula. Apan gipaniguro ni Hernandez nga unsa man nga oras andam ihikyad sa embahada sa Pilipinas sa Seoul ang giandam nga contingency plan alang sa kapin 40,000 ka mga Pinoy ug galing magkagubot na. Ug alang sa balitang international, lalaki unom na katuig nga nagpunder sa internet cafe. Usa ka lalaki sa China ang giingon nga unom ka tuig nga wa mihawa sa internet cafe tungod kay naadik sa internet games. Base sa taho, naadik sa pagduha si Liming ug 1/4 sa iyang buwanang kita ginabayad sa internet cafe. Ang iyang kita nakuha ni Lee pinaagi sa pagbaligya og unsang butang sa internet. Halos di na kini matindog sa iyang bilingkuran atubang sa computer. Mutindog lang kini kung musod sa balay ug mupalit og pagkaon. Bisag kini nagkig-istorya sa ubang tawo gawas kung online kini. Ug alang sa balitang sports, Viloria nagpanikad. Miabot na sa Macau ang Pinoy nga buksidor Brian Viloria aron mangandam siyang away karong Domingo. Ang duwa sa buksidor didto himuon sa grandiosong Venetian Macau usa ka hotel ug casino nga resort. Gisugdan na sa Viloria ang iyang pagpasingot isip pagpangandam sa iyang pakig-akbang sa Mexicanong si Juan Francisco Estrada.
gihuptan karon sa Pinoy Boxidor ang WBO o WBA flyweight crown. Naglaom ang Pinoy nga masaksihan sa kadaghanan ang kulbahinam ug binukbukay. Di pa sigarbo ni Viloria ang 32 ka mga kadaugan ug 3 ka pildi ug isa ka draw lakit na ang 19 ka knockout. Apan panaghap sa kadaghanan nga di sab mamahimo nga ibaliwala sa Pinoy sa istada tungod sab sa impresibo nga binuwaan niini. Og sa may bahin, Beristain Pabora, Pacquiao Marquez. Nausap ang timplada sa dila ni Ignacio Nacho Beristain, a trainer ni World Boxing Organization, welterweight champion Mexican Juan Manuel Marquez, sa miagi ni tanong ang Hall of Famer trainer sa pamahayan ni Marquez na dili na kini makig-away kang 8-time world champion Manny Pacquiao sa ikalimang higayon. Pasabot pa ni Marquez no wala na'y rason nganong aduna pa'y ikalimang away human niya gina-out sa 6th round ang pambansang kamao sa Pilipinas sa 6th round. Ikaupat nilang away na itong Disyembre sa miagi nga tuig. Nabaniog sa mga mantalaan o boxing website ang pagsanong ni Beristain sa ideya ni Marquez apan aning baguhay lang. Matod ni Beristain no walay laing dakong away nga naghuwat sang Marquez kung dili ang ikalimang away abato kang Pacquiao. Di pasabot ni Beristain nga nindot man sab kun makigtangka si Marquez ni Timothy Bradley o sa mga agresibo kaayo nga sila si Brandon Rios o Mike Alvarado apan dili kini makasiguro og dakong kita. Ugalang sa balitang showbiz. Christine and Ara, peace na. Human ang nilabay og halang nga mga pamayag sa usag-usa, finally nagkauli na sa maayong kabubuton ang magsuon nga sila Aramina o Kristen Reyes. Sa ilang opisyal Instagram account, gipost ni Christine ang picture nila sa iyang ate nga naggaksanay. Samtang si Ara nagpost sa laing version sa mga picture with a caption nga, just like the rainbow after the rain, a good thing will always happen after you experience the pain. Ang reunion sa duha nahitabo ato sa tigom sa ilang pamilya. Kahinumduman nga nag-away ang magkapatid tungod sa wala mabayring salapi. Abril na nakalabay nga tuig, mipasaka og kasong libel ang grave coercion kontra sa igsuon aron tuduan kini objeksyon sa iyang gipakita nga batasan. Ug nigibanda sad si Ara og public apology gikan ni Christine aron iakas niya ang kaso. Nag-stories na before ang manghod apan wala kini gidawat ni Ara tungod wa niya makita ang sinseridad niini. Mana kuya? O gamaw pa ito naglangkog sa itong mga balita aning buntaga, kini si Chris Mercedes, dinilang sa News 1 sa morning edition sa The Skating Radyo Ronda.